Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello! Kumusta ka mo, mga atong mga kasama? May buntag na itong tanan, may pagsugat sa Adam, ha? Okay, thank you, Lord. Salamat kayo. Ano yan, sabi ko na agad si Kangin Phone Morales, and then may partner sabi na ako, diri si Randy Dayan. Kung ako ang pasultihon, asap kita. Always say a prayer, mga kaigsunan man. Importante ang atong pag-ampo o panalangin nga sa atong labang magagahom. Lord, thank you kay Lord. Simong yata ka namong grasya. Matag-alog ni Mama Mary. Salamat kay Mama Mary. No? Muna kapistahan ni Mama Mary sa Opo, no? Biring sa Rigla. Okay. Thank you kayo, Mama Mary. Simong yata ka namong grasya. Bueno, ang suwatan po ko rin itong hatagan o pagdagay, no? Pinada kinis usak babae. Patago lang singan nga Prissy. Kinigibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Prissy. Kini akong problema, mo gud nakapa-stress na ako. Kay bahin manggod ni sa akong bana ba? May namatikdan manggod ko nga kausaban. Unya mo ay mura na hinuog nig masud pirmi sa akong hunahuna nga dili gid maayo. Pero aro inyo yung masabtan ang akong problema, no? Ingnon ko sa pagsugod ini ang tanan. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gapit araw. Ikaw ang nais kong sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Ay, sa banay. Saba diya. Ura biyak kay nanindag balot. Grabe sa ganay. Nagsaba-saba. Day ko, nagkatakanta raman ko diri. Mura magugkag nanindag balot. Bati saba. Grabe ang nanay. Gibati na lang juga sa akong kingog, nay. Oh, nindot man kagtingog. Bati lang kang mukanta. Ay, tusok na tusok. Sakita magsalitang nanay, oy. Balot! Oh, kana mo'y kanta. Pang grand finals na. Sa ito'y gibali. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas, porque sabes que te adoro. Ay! Kapoy! Ay, Dong, abot na di ay ka? Doday! Ay, saman, mapahuwan ka o mukaon sa kag-una. Kaluto na day kaday? O, syempre, uy, sayo ko nagluto. Ang saman, mukaon sa ka, kay sukaran ta ka. Mukaon una ko day, pero dili kanon. O, sa di gusto ni mong kanon? Oh, unsa pa? Yun na. Badi ay dagway, biyak niya. Bitaw, lahi mo ng inyo. Bisara panos na, pero init maghapon. Amaw ka Tanas gid, kwanto, tanas kwanto. Short time lang ta. Unsa? Uy, basi nagtuo ka, nag-check-in ta, ha? Oh, unsa ka day? Dali na, uy, para makakaon na ka. Kanon mo'y kana, ha? Aw, lagi. Kani. Marababusog na yung kuha nila. Tadali. Ingon ani kahiga lang akong bana, pero wako'y mahimo kay bana lagi. Mapugos na lang ko sa paghatag sa iyang gusto. Kay ako man ang obligasyon isip iyang asawa. Unya. Asa sa ito kumbati Imbis pa niod to akong kanon, diretso mo panihapon.
Da, nga no bitang giuna ni Nimo. Sige lang. Busog sa ko. Busog niya. Sige daguok imong tiyan. Kahanggaw, gini mo eh. Ay, kaon na nga to ka. Awo kayo. Bebe. Pagkanon ka ko ni mo kusap. Kaon gani kay magsukad ko. Ay, ayog di ka na. Roman, di ka na. Magyapoy akong kanunon. Kanigod. Kaya murag panos bisag init. Miyot, oy. Mura mo kag tao nga mahadok mahutdag sudan in taon, eh. Ay, ano ko. Reklamo ko. Ipabiyan ni paborito. Taba diha, oy. Ayaw palabi. Kay nay-unay. Sakyot ka na kay glubot. Bisag mahorot na akong lubot. May problema. Dali ka mo. Nakaingon siya ko sa kumbana nga murag nagkahangol-hangol lagi nin tawhana. Murag musugot lagi ni siya moro na pirmi na mong buhaton. Musugot na ni siya nga mo'y among himuong pamahaw, paniudto, panihapon. Has kang ahaka lagi. Unya. Oh, unsa naman ka, Prisi? Kalit ka malaginuktok diha. Wa nay, oy. Ha? Say wa? Nagkamatikod ba ako nimo? Murag nagkalawom naman ang imong mata. Ha? Unsa man ka? May sakit ka? Wa nay, oy. Nga murag luya man ka. Unya mo kalit ka lang hinuktok. Kuwang kustog, nay. Ha? Nga naman. Straight duha kagabi, inay. Nga naman, may trabaho na day ka magabi eh. Wa, uy. Ay nga no, lagi, gawa man kay tog. Saan ako pagkatug, nay, nga na may sigig pamukaw. Ha? Kisa man. Da, si Miyot, nay, sigig pamukaw. Nga naman. Ganong mamukaw man siya. Sa may tuyo ni mo mamukaw man na siya. Pukawan ko niya kay mga tuog na kunumi. Tungot sa ito'y. Oh, Prese, Nay, dili na maayo ha. Ibutang na sa saktong lugar ang mga butang nga ingon ana. mao lagi, nay. Unsaon man ako nga maom ni ang gusto. Niya ako din balibaran di ay. Ay dili man sa ingon. Asabta nga dili palabian kay bida. Tanawa ragun ng imong dunggan o. Ang ano di? Mura na nagdunggan sa unggoy nipis na kaano. Nonoy, zod, uy. Hoy, Miyot, Uy, nay. marika ragod. Sa man nay. Arita diri sa beranda mag-istorya. Dali nga re. Sa may pagkaistoryahan nga nanay na ko. Miyot! Nay! Nanay! Sa may pagkasultihan ni mo na ko, nay. Kini, ayaw lang lain na pagsabot ha. Dagko naman kita. So, wala ni Malaysia kung buot sabton. Huh? Ikaw, kung mutukar na gani ng imong gana, tanawa sad kung okay bang imong asawa. Dili kay bagrak ka lang kay bagrak nga way pagsusi kung okay bang asawa mo. Oh, nay, Wa ka magtanaw sa imong asawa. Nayo, nipis sa kay dunggan, mura nagdunggan sa unggoy. Ikaw sad, tanawa ra gud o. Nay, wa ka magtanawan ang imong kuan kanang imong lubot, sapyo te kayo. Mura na lang ang nabilin anak para na lang utot. Ayaw mo palabi, oy. Kamura man gihapoy mag-suffer anak. Ha, inigsakit ninyo, unsaon naman lang. nay, ang kuan ba? Butangin na ninyo schedule. Nga ka na bang duna sa gamayng break ba? Ang makina bitaw kung magsigig andar, mo-overheat man na. Nay, Unsa pa kang tao, maong ayaw palabi. Makatuog na ganing imong asawa, ayaw tanduga. Pasagding makatuog na, kay gikapoy sa baya tao na, kay maugod tao na milihok sa tanang tabahoon di disbay. Kay nay. lisod na nga ang usa ninyo mapalyarang lawas. Maapiktahan gud ang usa sama anak ron. No? Simbag kung masakit ka, kay ikaw maguyhat kaayo.
Maogi magsipamukaw. Ug masakit ka, Aha. di na makalihok ang imong asawa kay ikaw may atimanon. Unya, o kag imo sang asawa masakit, mapitahan gapon ka. Kay dili naman kayo noon magkatrabaho. Kay mag-atiman ka naman sa imong asawa, di ba? Oo, nay. Unya, panalitag maabtan ko sa kong gana, de. Tinan din ako siya pukawon. Bilan din ako pukawon ni kawasawa. Ayaw po kawa, kay may pahuway na siya. Unya lagi, sa may akong buhaton. Sa buhaton, magpamembro ka sa tuwad kom. Kananas kongreso, nay. Ay, dili kuad kom, oy. Ha, muna imong giingon. Ang akong giingon, tuwad kom ba? Unsa man ang tuwad kom, nay? Ikaw magtuwad na magkomkom. Ha? O, di ba? Ipapilit na lang sa putahan. Sa... Ipapiit sa putahan. Idor na di. Usaw ka, pre? Ha? Sa problema ni mo? Hakan ang kinabuhi, operatoryo eh. Oh, nangahak mo ka niya nga naman. Dili naman noon ko makahilabot sa kasawa. Kung ano ko taong imom ng sawa? Ako lang yung asawa, pero dili man ko ka... Biday. Mura bag... Lahi yun. Lahi yun. Ano ba? Dikras ninyo sa mga asawa ba nga kung mag-ismiringhoy mo, unlimited. Ano mo, pre? Kaya nga naman, ha? Unsam day, naaday mo ilimit? Oo, gang nga na eh. Worried kayo siya sa iyong anak nga ako asawa. Probida, ano, kuno? Nay, mato pa niya, di kuno ipapukaw yung anak kon matuog na. Unya og ako, ganahan kong makikismiringhoy ang sa may kumbaton. Ang masado kuno magsige na lang kong tutok sa iya ha. Nalisod mapudog ato solain makikismiringhoy. Ano sa day gusto sa imong ugangan yun? Giingnan ko nga, kung naabta na ganik ko sa kong gana, niya matuog na akong asawa, ipapiit talaga ko na kuspultahan ng ako ah. Unsa? Di mo gito man? Oo. Unya? Looy na kayo nga mong pultahan na, uy, naguba. Abungot sa ito. Uy, kapit ko lawas. Ay, Dong. Pwede ka mo uli pagkaudto. Na, wala lang ko uli na kay apika na. Dugay, manggod na humana nga mo tigi trabaho. Onya, mukaon ka? Di lang sa dayo, oy. Mahuway sa ako, kay sakit mo kong kalawasan, eh. Tuog lang sa ako. Wa pa masal ko ito, ma. Onya, mukaon na lang ka atong bahaw nga init. Katagod yung mong giingon ko nga bisag bahaw lami gihapon kay init. Mahuway sa layo sa ako, kay... Kuan, basta di lang sa ako magpasamok, tuog sa ako. Hala, ngano ko taon to? Hala no, kiislaban man akong beauty. Ngano ka ha? Asa pa man ismiyot? O pa man gid mauli? Nagpinak-o man ang tawhana? Sa una mo uli kik udto kay mudaginot. Karon wa naman siya uli-uli ug maudto. Unya ani kagabi sad. Matuog na lang siya diretsyo. Murag doon nagay problema anida. Doon na cute. Ay, Dong! May kinaana siya. Mukaon ka kay sukaran ta ka, Dong. Unyan ako, mo pahuway sa ako kadiyo to. Ngano rin, ni hapon na di ka. Wa pa. Pero ay, busog pa man ko. Pahuway sa ako kadiyo ta. Giday, gi. Your words. Marag pirmi namang gid ni. Tagdugay nang muli. Nagsalig lang gid ni da nga di ko mangutana ganong dugay siya na uli. Wa pa kani siya milagro nga gibuhat sa? Baya no? Oy, basig doon na nalaing ka isberinghoy. Ambot lang ka, Nay. Panid eh. Ako bitong gipanid-an, Nay, pero wa mo ko'y namatikdan nga lain. Mao ba? Mauna, Nay. Murag, basta uy naanay dakong kausaban sa iyang mga gipakita ron ako.
Oh, dili sad maayo nga magduda ka nga wa kay ligong ebidensya, di ba? Mausad, Nay. Pero sige lang, ako lang din siyang pakigsultihan. Magprangkahay ngun maani niya, Nay. Magprangkahay, gyud mi. O, kana, mo na ibuhatan na. Og mo ang kun gani, aw, paksit. Unsa to? Unsa to? Dako ka na kay kausaban. Pagklaro ko no. Unsa man gyud, nagbinuan na ka sa tong kami niyoon miyot? Sige mo anggol. Wala ko kasabot nimo. Wala ko makasabot sa imong mga gipakita nako ron. Ngano mahibong man ka? Nga man na inyong gusto, di ba? Mura mo nagsabot ang imong inahanay. Diyo nagsabot. Ha? Ayaw ipahid na mo ni nanay ang imong mga binuhatan, ha? Wa ko'y gibuhat. Kamu mo'y nausab. Sumagot! Unsay suma? Ikaw ray na usab. Sumaa sa good. Di ba kada udto mo uli gyud ka kay managinot ka? Unya inig-uli nimo? Di pa ka mukaon kan-o na nimo ang bahaw nga init kamo imong gusto, di ba? Pero karon na unsa naman ni? Ngano man ni? Ngano naman ka mo uli og paniudto? Unya inig-uli nimo? Mudiretso ka nagkatog. Unsay puti pasabot nimo ani ha miyot unsa? Ay, ay kung pasangin liya. Kaya wak mong gibuhat ng dautan. Kung naingon man ang anang kung mga liho karon, kana tungod ninyo. Usa misulti na mo din ako. Kaya prangkahan ko. Hindi ka ipaggamit na ako kung magabi. Kung natuog na ka, kay permil ko nung wag kay tuog. Niya, nipisa kayo ng mundunggan. Niya ako, sapyot ko kayo nga akong sampot. Oh. Oh. Sawa ni ron. Sawa ni rin. Ako na sa. Nasabot ako nga, dili paggamit ni nanay ni mo na ako. Kaya naluoy siya ni mo. Anong, ikarati ta ka? Ngayigura mo kang gijudo-judo. Para magbalinaw, ano? Mapulian ang inahan sa inyo. O amay mo maigsoon dito. Sila may patimanan ng iminyong inahan, eh. Kaya ako, yun ako eh, kapoy na ko nga ng panghilabot sa imong inahan ako. Hata mga personal, maapil pa. Ngaunta, minyo naman tata. Ha? Sige pa kayo din mo inahan sa ato. Di kita magbalinaon. Di ko gusto nga dunay manghilabot sa atong pagpuyo. Sabog ka? Miyot. Mao na akong problema, Ruin. Kay bisan og dili pa mo angko ng akong bana nga nagbinuang sa among kaminyoon, pero masabot gid kay nako nga doon na gid siya gibuhat. Karon unsaon man ni nako nga di man siya gusto nga muipon nako ang akong inahan. Kung ako sa papauli-on ang akong inahan, siguro gid kang mahibos siya nako. Unsaon ni nako uy? Unsa akong buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Pressy. Ate Pres! Okay, ang sender na to karong adlaw. Ang Sinder na to, Ate Pres. Si Inday Presi. Presi. Pwede si Inday Presi taon, Ate Pres. Murag, Bam, asa ko to si Inday Presi ang iyang Sinder, be? Okay. Olivia ko ni, Presi. Dara. May problema? Ang problema, aning Presi, Ate Pres, kay yung bana, lagi taon ba, kadang mahilig sa taon sa sex ba? Dayon. Nya karon pugnan mo sa siyang ugangan, Ate Pres. Unang medyo wata kay bao no og naka sa bataw ning iyang banang Smith. Kay ngano ang katarungan sa asawa kay pukawon siya. Mananalagom ko ng mata kay kuwang permis sa to. Kuwang sto grabe. Problema ni di ko no ipapukaw sa iyang mama ang ina niya nanay nga ay pukaw ko na tuog na kay kudagan ko ng trabaho. Pero pila ramay, gamay ramay oras sa iyo pa na sa mama, manghilabot pa siya sa kinabuhi sa naabiya sa Bible, bam, no? Nga ang bana, mubiya, ang asawa, mubiya sa, para mahimo silang usara. Oo. Inaana mo na niya, karon nga, magsige, magkuhan niya taon nga, pugangan taon mo na nga, na problema sa prisi, kay nausab man taon sa miyot. Nga gadudas prisi, nga dunay gibinuangan sa miyot. Nga nausab man si miyot. Nausab iyang tinagdan si asawa. Nga naman. Wako kay bao. Nanluod tingali. Nanluod siya, niingo man siya, nga man, usab niyo gusto niya. Nanluod na. Ikaw ba sa akong dapit, ha? Ha? Kay kuan kayo hatingali si miyot niya.
kutuhan po, kanang bawalan. Bawalan taon siya, Pres, di taon ipapukaw ba? Para si Parijo sa... Ha? Maras Parijo. Mamukaw, Jojo? Bawalan sa diyang Pari Si Arman. Fred? Dili pukaw si Pari Matit. O, si Inday Matit taon. Pero, mamukaw, ayo na, friend, oy, pamukaw. Friend, ayo mamukaw, pamukaw. friend. Mamukaw, kay matug na. Oh, siya, wala na ko ni BBT, BBG. BBG. Karoon sa Karon. na pre, BB. Bibi? Bari- BBM? May BR yun. Ayo, BBM no. BBM. Ayaw na na BBM. Bibi, Baby yun. Bibi yun. Baby Si yun. Bibi yun, Oo. na. Baby yun. Gwapo ra ba si Bibi yun, da? Kuhan kay lalaki kay naong ati Pres, mong nung macho yung kay Probuyag anak pa rin Jojo. Wa maliwat Balik ka ni Kuhan. Bam! Ikapila maliwat ng... ni friend. Alira, Jo, ikapila na mo ng anak, Jo. Asa, daghan-daghan na siya. Ano? Tingog, oy, ikapila na mong anak. Usa, duha, tulo, opat, Babae mo to, kargado. 7. Katong mga... Pito. Dako Unom. na anak, mga babae. Unom yung anak. Laki na O, unom ilang anak ni Batit ron. Unom na. Tanan. Unom yung anak, dili ingon pag-unsa, no? Kanang unom ang anak ng Jojo, unya, talo ni mo Jojo, di bisa mailon nga layang anak, unom. Bitaw, tanawan di mo, bro, 7. Kuan magul sa kanya, di ay magul siya kanang, kuan Adi ay. Atletic mo gud ang iyang kuan. Atletic mo siya sige siya nga lihok kay magtulo man ni siya ballroom dancing. Ana. Unom ang iyang anak mo. Usara na ka babae, unom, bre, usara. Laylay og babae. Abot, usara, ilang matit, unom na. Panalitan og laylay og babae, butang nato unom yang anak, kay ang anak ang inahan duha, butang nato. So mahog nimo og kuan pa legal og legitimate pa sila nga mga asawa sa duha yang asawa. Bulig bayot Jojo. Balik ta. Unsa yung problema? Dili sa mga sinabot ang ugangan Kaya ni manghilabot Miyot. lagi, o hilabtan niya sprese ni Miyot, manghilabot ang iyang ugangan. Dili Ay, lagi sige, kuan. papukaw. Ay, na, sige, birahin ng akong anak. Oo, Siguro, pukawon mang miyot. matog sila. Doon na higayan, higayon nga ganahan ka, latuwad. Tuwad kum kuno. Tuwad kum kuno niya, tuwad kum, kay magtuwad, kay kum Tuwad niya kumkuma. Kinanglanday mo tuwad. Mas mayo pa yung siguro hayang kaysa tuwad eh. Dili ba mo takilid? Kaya siya kitambal mo niya. Gingnan niya si Miyot, tuwad kum. Kay mo tuwad kum niya, ipakumkum. Kasi nga ano yung ugangan? Si Ambot, woman. Uy, yung nakadungog rong ugangan, no? Sayop kaya ka manang. Ang gitulo ni Musbana sa mga anak, sayot ba ya? Sayop ba ya? Ug dili ko no ipaan ang yang anak, kay yang ipangga, ayaw, sige hag anak kong anak, kung ikaw, mukabot imo ka na, tuwad lang niya, kum. Tuwad kum. Ayaw pag-ana manang, kay amo ng trabaho. Magtuwad kum? Hindi irbata. Ano yung paambit? Karon. Sirak 26, versikulo 10. Kung ang imong anak nga babae matinumanon sa iyang gusto, bantayi siya pag-ayo. Kani, murag mao ni gibuhat sa ugangan ni Miyot. Nagbantay siyang maayos siyang anak nga babae. Pero, sa ato Pero ng... di ba matinumanon o gusto yung asawa, bang? Wala giba siya, wag yun siya maundang nga, o tingali ni gibuhat sa ugangan ni Miyot, magsigit sa bantay, ultimo ang gibuhaton sa magtiayon na ihang gibantayan, kay daot nung, di sa kumutuo, ingon niya nga, sa kanang nga gibuhaton, ninipis ang dunggan sa babae, umukodong ana, munipis ang dunggan sa babae. No, ako no, sa use ng kaayo. Di ba ang laki may munipis ang dunggan? Babae sa tingali. Babae na siguro. Niya ang sampot sa kuno, sapyot tagmaayo, pero, Waman mo reklamo yung anak. Ka na lang kuhaan kunog tong. O, tuwag-tug lagi nga. Lagom na ang mata. Di man tingali kay inig ko man anak katugon man. Pero kadito na, pila na, sa kauras, ligka, human, watug na ka. Bukaw ba sa siya, ma'am? Kung matog. Bukaw sa siya, mute. Day. Kaon na sad ko. Kaon siya. Ayaw, limitihe po. Ang ingon siyang mama nga, butangan ko nung ani na lang, kasi nga na niya, kuhan. Ha? Prisi. Prisi? Prisi, kana na ang
kita mo ampo man kita presi no. Ari kuno ka diri dangop presi sa kuan. Ari ka dangop sa basahon sa prophet nga tubit. Ako basta to asa tong tubit ha. Kay kadto si tubit, do naman to ditoy gimbuhaton ang yang anak ka si Tobias, mahitungod ni gimbuhaton sa magtiayon. Basaha dito inday kay si Tubit nga amahan ni Tobias, unya naminyo si Tobias nga to siyang asawa nga si Sarah kung wa ko masayop. Sa dili pa sila magbuhat ang mga gimbuhaton no, magampo pa man sila. Buhata ko nun ninyo day, tudlui si, unsay nga ni, tudlui si imong bana nga si Miyot, nga magampo o nagkamo mahitungod aning mga gimbuhaton. Aron, panalitan o kanang naang matigayon kamo, dili na mo nipis imong dunggan, dili na mo sapyot iyang sampot, kay kuan man kanang doon naman kamoy ingnonta diniyos na kaha ang inyong mga gimbuhaton. Kay kuan kanang naang ang imong, pero ang iyang problema, dili man kayo ingon, ani iyang problema katong iyang bana Goliath, katong niingon nga, papaulion ang ugangan, kay dili na sa kantos nga daday ang ugangan, ipon og puyo. Mao nga, og dili na kuno muli ang ugangan, murag nagpasabot ba si Miyot nga, siya na di mauli diha? Apan, kining akong ingon, layo raman layo raman mo imong kanang buhaton, pero suway lang. Tubit, Kapitulo 8, versikulo 8. Muatra sa 7. Kasi nga na nito, Sinder? Prese. Matanaawa ko no ani si Miyot naray, ampo ni may tungod sa magtiayon. Tubit 8, verse 7. Ginoo, gipili ko si Sarah dili tungod sa kaulag. So, ang ilang gibuhaton ni Tubit nga ilang gi-perform, wala namang magsintro mahitungod sa kaulag. Paminaw. Ginoo, gipili ko si Sarah dili tungod sa kaulag, kundili tungod kay kini usa ka buhat nga matarong. O si? So, doon na sa purpose. Kaluyi kami o itugot nga moabot kaming duha sa pagkatigulang. Meaning, magkasinabot yun sila kay gingon kung mag-abot kami sa pagkatigulang. Unya silang duha miingon, Amen. Og nang higda sila. Di ba? Ana na lang kuan. Kisa sender ato? Kabugnaw sa ning aircon. Nito akong sipon. Pinasender ato ko no. Ang sinder ba? Kisa singan? Mercy. Na-news script yung tapan eh. Ako yung mutarwa di abang kudlayo. Congratulations to Judio Alegre Bron sa iyay kasikan child. Lucky Jo, ikadua. Primero, babay. Congratulations kay sa ilang inot na panag-ipon ni Matet o ni Jo atong i-repair ani atong script karon na nila pagkasinabot. O timani Jo nindot ang ila kay doon na adres kang tubit nga gibuhat ko kini dili sa kaulag kundi tungod sa katarong. Duhay ang bata. Sender ani Jojo. Wala mo si Bota na kani harapan. Si Merce. Lagi. Prise? Magundang ta na malibog ba tao? Salamat mo na ka nagtuluman nun! Kuna ko ang paso, Tihon.